Usa ka tawo nga nagpulis-pulis ug nagdala og duwaan nga pusil gidakop. Leader sa pundok sa mga karnapper nadakpan sa kapulisan. Mga libot suroy nga mga bata nakaapil sa unang pagpangalawat atol sa International Eucharistic Congress. Dulan tunga sa milyon ang mitambong sa katapusang kalihukan sa IEC. May hapon sugbong Kabisayan, dulan tunga sa milyon ang mitambong sa katapusang misa sa gipahigayon nga International Eucharistic Congress sa templete ni San Pedro Calungsod. Sa wala pa natapos ang misa, gipahibaw ni Pope Francis nga sa Budapest sa nasod sa Hungary ipahigayon ang ika-52 nga IAC sa tuig 2020. Kinigiaksyonan ni Ray Pasiporte. Dulan tunga sa milyon ang gibana sa kapulisan nga mitambong sa katapusang misa Constatio Orbis sa 51st International Eucharistic Congress. Kini gipahigayon sa templete ni San Pedro Calungsod sa South Road Property sa Dakbayan sa Sugbo. Sa wala pa natapos ang misa, gipahibaw ni Pope Francis nga sa Budapest sa nasod sa Hungary ipahigayon ang ika-52 nga IEC sa tuig 2020. Nakadaig ang Santo Papa sa mga Pilipino sa lig-on nga pagtuo niini sa Ginoo. Human iyang nakita sa dihang nibisita siya dinhi sa nasod sa miaging tuig human sa bagyong Yolanda. The Eucharist is a school of humble service. It teaches us readiness to be there for others. This too is at the heart of missionary discipleship. Here, I think of the aftermath of the typhoon. He brought immense devastation to the Philippines. Yet, it also brought in its wake an immense outpouring of solidarity, generosity, and goodness. People set about rebuilding not just homes, but lives. The Eucharist speaks to us of the power which flows from the cross and constantly brings new life. It changes hearts. Ang Arsobispo sa Esztergom, Budapest Peter Cardinal Erd, daling nihangop sa gipahibaw sa Santo Papa og nangayo dayon og suporta sa mga opisyal sa simbahang Katoliko sa Pilipinas nga abagan sila sa ilang pagpangandam sa maong kalihukan. With my greatest pleasure, I invite all of you to Budapest to take part at the 52nd International Eucharist Congress in 2020. Viva Jesus Christ! Sa humilya ni Charles Mong Cardinal Bo sa Myanmar, gihatagan niya og gibug-aton ang kamahinungdanon sa papel sa pamilya ug kabataan sa pagpalambo ug palig-unon sa pagtuo sa labawng makagagahom ug sa simbahan. Nahihiya at natatakot ako na maging kinatawang ng Santo Padre. Apan karon aduna kuay problema. Dili na ko ganahan mobiya sa Cebu. Nahigugma na ako sa Cebu. Nahigugma sa inyong pagkama-abi-abihon. Nahigugma sa inyong pagkaon
na higugma sa iyong mga pahiyom. Ilabi na gyud sa inyong bawong na pagtuo. Giauhag ni Cardinal Bo ang matag pamilya nga padaghanon ang ilang mga anak aron musangyaw sa relihiyosong kalihukan sa tibuok kalibutan. Matud sa Cardinal sa mga nasod sa Europa ug Amerika, mas daghan pa ang mga binuhi nga iring ug iro ug nagkagamay ang gidaghanon na sa mga Katoliko. Filipinos can turn those twilight zones into exciting dawn of new Christianity. Filipinos, go, multiply your missionaries, multiply your children. Go and populate those countries where Christianity is becoming minorities. Go to countries that have more pets, more dogs and cats than the children. Kapinusab sa 3,000 ka mga kardinal ug obispo uban sa 1,000 ka mga pari ang misaulog sa Statue Orbis nga gipanguluhan ni Cardinal Bo. Si Cebu Archbishop si Palma ni pasalamat sa tanang obispo ug cardinals. Lakip na sa 5,000 ka volunteers nga nakatampo aron magmalampuson ang kalihukan sa IEC. Sa kapin 70 ka nasod nga nagpadala og mga delegado sa IEC. Espesyal nga gipasalamatan ni Palma ang nasod sa Taiwan nga maoy pinakadaghang gipadala nga delegado nga miabot og 600. We thank Pope Emeritus Benedict XVI for choosing our beloved Cebu to host the 51st International Eucharistic Congress. We thank our Holy Father Pope Francis, our Lolo Kiko, for assuring us of his paternal affection and imparting to us his blessing through our Papa Legate, His Eminence Charles Long Cardinal Bo. Your Eminence, during your homily at the opening Mass at Plaza Independencia, you called our country, quote, the light of Asia, unquote, and every Filipino as, quote, the new Paul of Tarsus, unquote. Your words inspired us, and so today we respond to your call for us to stage a third world war against poverty, greed, and injustice. Dulansab sa 3,000 ang nanganta, gikan sa kapin 70 ka mga parokya ang naglangkob sa Grand Choir. Usa ka gatos niini gikan sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Matud sa kapulisan nga wala sila'y nasugatang problema gawas lang sa pipila ka tawo nga nangalipong ug giatiman sa mga medical team nga gipakatap sa venue. Si Cardinal Bo nga usa ka Salesian sa Don Bosco ang nagmisa atol sa festa ni St. John Bosco didto sa Lawaan Talisay nga gihugupan usab sa bagang duot sa katawhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Niadtong Biyernes, libuan ang mitambong sa misa o prosesyon sa Blessed Sacrament. Gibuligan kini sa maayong panahon, human sa walay unda nga pag-uwan sa unang mga adlaw sa miaging semana. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Libuan ang mitambong sa Santos nga misa sa International Eucharistic Congress sa Kapitolyo niadtong Biyernes. Misamot kadaghan ang tao sa gisunod nga Eucharistic Procession. Bisan sa kainit niadtong higayuna, nagdasok ang mga delegado sa IEC ug mga sugbuanon aron lang makatambong sa misa. Si Most Reverend D.R. Maid Martin maoy nangulo sa misa. Iyang giauhag ang katawhan sa pagsakripisyo tungod kay ang labaw magkagahom misakripisyo alang sa tanan. Jesus becomes our companion along the path of our life. Whatever that path may be, wherever it may lead us, Jesus is the companion of our life, even when we fall and fail.
Gisunod dayon ang prosesyon sa Blessed Sacrament gikan sa Kapitolyo painguna sa Plaza Independencia. Sakay sa takumplot sa nagdala sa Blessed Sacrament sila si Cebu Archbishop Jose Palma, Most Reverend Dare Maid Martin ug si Papa Legate Charles Cardinal Muangbo. Naglinya usab sa giagyan sa prosesyon ang mga estudyante nga nagdala og kandila aron lang makasaksi og tungod sa kadaghan sa tao ang uban nangita og katungtungan. Mga delegado sa nagkalainlaing nasod nagdala sa ilang banners sama sa France ug bandera usab sa Japan. Kining duha ka lektor wala na makagwanta, milingkod na lang kini tunga-tunga sa karsada, dala ang ilang improvised nga bangko sa diyang mihunong ang prosesyon. Giantos ang pagpanakit sa iyang tiil di Mrs. Beatriz Esparter, lektor sa St. Therese Parish Church. Usa sa iyang panghinaot mao ang kahapsay o kalinaw sa nasod. Panghinaot nako nga magka-unite na peace sa atong country. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Libuan ka mga bata ang nakadawat sa ilang First Holy Communion atol sa International Eucharistic Congress. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Ingon niini kabaga ang tawsod dinhi sa Cebu City Sports Complex ni atong Sabado sa hapon. Daw sama sa mikunsad nga mga anghel kini mga bata nga nagsulob og puti nga naghinam-hinam nga makapangalawat sa unang higayon. Bisan og nag-wheelchair, si retired Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal mo'y nangulo sa misa. Isip usa sa mitambong sa 33rd International Eucharistic Congress ni atong tuig 1937, din kini ang unang higayon nga nag-host ang Philippines sa ISC. Iya nga gipaambit sa kabataan ang iyang nasinati. My dear children, are you happy? Are you? Matod sa kardinal, dako ang iyang kalipay ni atong tungura nga unang nakapangalawat atol sa ISC. Matod ni Cardinal Vidal, ang pagtuo sa Ginoo usa ka way katapusang kalipay nga gihatag sa labawng makagagahom. Believe in God. Believe in yourself. Believe in people. The prayer is not far from people who believe. But closest Him is the joy that will give you peace. I am old, and this is what I know. For every person who betrays, there are 1,000 others who are faithful. Giagni sila sa kardinal nga hugtan ang pagtuo sa Ginoo ilabi na sa panahon sa kalisod sa ilang kahimtang. Yes, I'm old already. Yet I cannot say that I am sad. I am happy despite my old age because I believe. But what do I believe? Of course, I believe in God. But even before I can say that I believe, I must say I believe in the goodness of people. Giban na ba nga miabot sa dulan 5,000 ka mga bata ang nakadawat silang First Communion nga gitambungan sa 35,000 ngadto na sa 50,000 ka mga tao. Mitambong usab siyang ikaduha nga IEC sa nasod si Rosita Arsinas nga nakadungan ni Cardinal Vidal sa First Communion. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga piniriso nakaangkon og paglaom human gibisita sa representante sa Santo Papa atol sa IEC. Bisan sa ilang pagkabilanggo, nang hinaot sila nga makaangkon og mayong kinabuhi gawas sa prisuhan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Atol sa katapusang misa sa IEC dito sa templete ni San Pedro Calungsod, usa sa nisgutan sa Papa Legate kon representante ni Pope Francis nga si Charles Maong Cardinal Bo mo ang mga piniriso sud sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Natandog siya sa gipakita nga abilidad ug disiplina sa mga dancing inmates kinsa mihalad og sayaw sa mga IEC delegates. Alang niya, dunay dako nga paglaom ang mga piniriso sa CPDRC. Ang mayor de mayores sa prisuhan nga si Lito Granada mapasalamaton sa pagdaig ni Cardinal Bo kanila. Bisan siya nga gihukman nga mabilanggo sa tibok niyang kinabuhi, nagtuo nga duna pay dakong kaugmaon nga nagpaabot kanila sigayon nga makagawas sila sa bilangguan. Ito napriso kay mga supakiro, mga kuan, pero kalo sa Ginoo sa among kausaban mo patuo gimi unsay gipasunod sa administrasyon so sunod sad mi.
Kaya ug di mi sunod kay bawo masad mi unsay mahitabo sa namo. Ang jail warden sa CPDRC nga si Romeo Manansala mapasigarbuhon nga disiplinado ang tanan nilang mga inmates. Iyang giklaro nga wa sila magkuwang og suporta ngadto sa 1,800 ka mga piniriso hinungdan nga maayo ang relasyon nila sud sa maong pasilidad. Okay, kaning atong gihimo dito sa atong mga inmates. Ato man gibuhat tanan na atong inmates welfare, kanang atong dancing inmates diha sud, kanang atong gamay negosyo da sa cooperative canteen nga sila gay tagiya na. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga libod suroy nga mga bata apil nga nakapangalawat sa unang higayon. Nagpasalamat sila sa nga bisan sa ilang kahimtang sa katilingban, gihatagan sila og pagtagad sa simbahan. Kinigiaksyonan nila si Camina de Vestil. Bisan sa kainit sa panahon, wa panumbalingan ni ining mga inosenteng bata makatilaw lang sa lami nga hostia ug makasinati sa kaimportante ni ini. Adunay 5,000 ka mga bata ang nakapahimulos sa maong First Communion nga nagikan sa nagkalain-laing lugar sa Pilipinas ug sa gawas sa nasod. Usasab ni ini nakapahimulos mao mga libod suroy nga nagikan sa Dakben sa Talisay. Ang 7 anyos nga si Ninyo nag-inusarang mitambong sa maong kalihukan. Bugtong youth volunteer lang ang miuban kaniya aron makaapil ang yun sa First Communion. Matud pa ni Ninyo, mapasalamaton siya nga nakatambong siya sa talagsaong kalihukan apan sa maugbog at siyang pamati nga ang tanan inubanan sa ginikanan ug siya lang ang way ginikanan. Tanong sa bata. Ano yan? Salamat sa dali. Kasi mo gibati karon nga nakaapil ka ani. Malipay. Dihang gipangutanan ning tigbalita ug iya bang gihangyo iyang mama nga ubanan siya. Kalit lang nga mitulo ang iyang mga luha ug wa na kini mituyngog pa. Imong gihangyo imong mama nga pakuyogon? Unya sa may ingon niya. Ha? Sa may ingon ni mama. Ayun na ila ko. Ano ila ko? Ayun na ila. Wala ni sugot si mama nimo nga makuyog. Laing libod suroy nga taga-Dakbayan sa Talisay, mao si Baby Ninya Labaho. Matod niya, maayo ang gihimo sa mga organizer sa IAC ug nagpasalamat sa paghatag nila og higayon nga makaapil bisan og mga libod suroy sila. Malipay sa timitanan sa IEC. Kay nakasukat pag first time pa na namo. Nakakuha nga nindot kay ning IEC. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vestil, News 5. Human sa International Eucharistic Congress, mahimo nang magamit ang IEC Pavilion alang sa uban nga mga kalihukan. Kinigiaksyonan ni Marian Ubay. Ingon ini na kamingaw ang IEC Pavilion human sa usa ka semana nga kasaulugan sa International Eucharistic Congress kan IEC. Natapos na ang IEC apan wala pa mahuman ang pagtrabaho sa pavilion nga tuyong gitukod alang sa maong kalihukan. Matod sa tigpamaba sa Archdiocese sa Cebu, Monsignor Joseph Tan, maabot pa hangtod 3 ka bulan ang pagpahimutang sa mga butang nga gigamit sa IEC. Ang IEC Pavilion himuon nga high school seminary sa Archdiocese. Magamit usab kini sa mga religious events ug uban nga kalihukan. So, ang next mahitabuan na is ang pagdesisyon na sa Arsobispo sa Sugbo kung unsaon niya ang kining atong pavilion, no? Kay di pa din final to. Well, naana pero wa may specific plans kinsay mo head, kinsay mo da, so all those details so from nice guti. And of course sugdan na ang pagbalhin sa minor seminary nganhi sa kining usa ka bahin sa pavilion kay inikabli sa Hunyo pohon anhi naman ang high school seminary sa kilid dapit sa pavilion. Sukad kagabi ay naghinay-hinay na og pagpanguli ang mga delegado sa International Eucharistic Congress. Matod pa ni Monsignor Tan, gawa sa ginagmayng reklamo, walay dagkong kakulian ang nasinati sa mga nagdumala sa IEC. Wala usab magkuwang ang kwarta nga ilang nahipos alang sa maong kalihukan. Nakusab ang ilang pasalamat sa mga pag-ampo, pag-abi-abi ug pagsuporta sa mga Sugboanon nga mo'y usa sa nakapahimong balampuson sa international event. First of all sa mga Sugboano, no, for showing up sa misa o sa prosesyon, no. So I was always saying on camera during interviews nga sa matag Sugboanon nga nagsunod bisag sa balita bisan og mo plano mo anhi unta sa IEC sa pavilion just to show up in the outdoor masses labi na sa prosesyon
o sa misa kagahapon would be more than enough support kay we wanted to express no ang atong unity as a people nga mga Subuanon nga manalipay nga midawat sa atong dumudoong. Alang sa Aksyon Bisaya, Marian Ubay, News 5. Usa ka meeting gipatawag sa kapulisan aron ilang hisgutan ang ilang nahimo sa nahuman nga International Eucharistic Congress. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Ang Police Regional Office 7 nagpatawag og tigom sa tanang representante sa ahensya sa gobyerno alang sa usa ka final conference critic session sa IEC Task Group. Ilang gisgutan ang crowd control ug ang kahuot sa trapiko nga nasinati sa katapusang kalihukan sa IEC kagahapon. Ilang namatikdan nga mas daghan ang nagdala og sakyanan nga mao'y usa sa nakatampo sa kahuot sa dagan sa trapiko. Mulang igagather ang 1 million with so many vehicles, bring them. So, as I've said, it's a challenge. Sa among assessment kagahapon, o based sa ato ang naandan nga plano nga ato pong gipagawa sa media, is nasud gyud tanan ang naa sa plano. So, niabot gyud mi sa extent nga ni-close gyud ta sa SRP, pero daan naman tang nipahibaw ato sa publiko nga dunay posibilidad nga atong isirado ang SRP. Ang representante sa Archdiocese sa Sugbo alang sa IEC Security nga si Father Joseph Larida nagpasalamat usab sa mga sakop sa media nga nahimong instrumento sa pagsangyaw sa mga kalihukan sukad pa sa niaging tuig hangtod sa pagsugod ug pagtapos sa IEC. Matud niya natagbaw ang tanang delegado sa gipakitang security sa kapulisan ug mga sundalo. Ang Archdiocese sa Sugbo masaligon sa kapabilidad sa mga kapulisan ug mga sundalo sa pag-secure sa dakong kalihukan. In behalf of the Archdiocese of Cebu, I would like to thank our policemen, especially General Garland, for all his leadership, all their efforts, and as we can experience, as we have noticed, they're very competent, they're very sacrificing, and they have tried all their best to secure all our activities and also all our participants. No? So in behalf of the Archdiocese of Cebu, of our Archbishop Jose Palma, and also our Secretary General, Bishop Dennis Villarojo, I wish to thank all our policemen and all the other AFP and other government agencies. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Lalaki nga nagpakaron ingnon nga pulis gidakop sa mga otoridad, human sila magduda nga basin og magda kini og kasamok atol sa katapusang adlaw sa IEC kagahapon. Si Ray Pasaporte sa report. Nangayo og pasaylo sa kadagkuan sa mga kapulisan dinhi sa Rion 7 si Doji Canindo 32 anyos, lumad sa lungsod sa Sibunga ug kasamtangang nagpuyo sa barangay Kiyot sa Dakbayan sa Sugbo sa iyang gihimo nga pagsulob og uniforme sa pulis. Siya nadakpan ni P1 Bogart Anor, sakop sa Regional Public Safety Battalion ug na destino sa IEC Security. Si Canindo ni Butyag, dugay na niyang pangandoy nga mahimong pulis sukad pa sa iyang pagtungha sa high school. Apan tungod sa kawadon sa iyang mga ginikanan, wala siya makapadayon sa pag-eskwela. Ako nangayon yung kuan pasaylo nila tanan na sa kadako nga kuan ba na buhat na ko ba ikan sa pinakataas ang paubos nangayon pasaylo. Ginawron ang tanawron ang regional director siya may kasulti niya. Sir, minaw to sir nga katong kong nabuhat pasaylo unta ko ninyo, then katong mga istorya akong kuan wala, all negative talaga to sir. Gipasabot ni Canindo nga gusto lang siya magsulob og uniforme sa pulis kay niadtong higayon na kagahapon sa buntag. Paingon siya sa barangay Tejero aron mo bisita sa iyang hinigugma. Mataghatod niya sa iyang uyab sa Tejero. Magsulob siya ni ini aron mahibaw ang silingan sa iyang uyab. Nga pulis di ay ang uyab ug makakuhag respeto sa mga tao. Sanglit nahibaw siya ang lugar nga gipuy-an sa iyang uyab. Daghan usab nga badlungon. Napalit niya ang humandaan nga uniforme ug armas nga replika ni adtong buwan sa Nobyembre sa miaging tuig sa usa ka tailoring sa Dalan San Siangco.
Ang bayad niya sa upper uniform mobalor og 700 samtang ang karsunis 500 pesos, bakos og holster 1,000 og replika sa armas nga 450 pesos. Iyang gihimakak nga duna siya'y daotang plano atol sa katapusang mesa sa IEC kagahapon. Katong kuan na wala to kay pagdakop dito na force na jud ko na nalibog na ko ba kay daghan na kay sila niya. Giingnan ko nga kay sa pag confiscated adunay mo tester dala. So gipungutan ako kung ano doon naman kay dalang tester at saka flyer. Masa may purpose mo na doon na kay pabutol sabay bundak tupag ba ako libog na kung una to ni tando na jud ko pasag ba. Si Anor nitugan padong siya sa SRP mambaling apan nadaot ang iyang gisakyan nga POJ hinungdan na naog siya sa basak ug nagatag laing POJ. Iyang nakit-an si Canindo nga nilabang ug nag-uniformig pulis. Sa dihang nisakay POJ si Canindo, nisakay usab siya ug iyang gisukit-sukit sulod sa POJ hangtod nga nagduda na siya nga dili tinuod pulis si Canindo. Hinungdan nagpaila na siya niini ug nangitag higayon. Makapangayog backup sanglit duna ni armas sa holster. Nataymingan nga dihay mobile sa San Fernando Police Station ug gipara niya aron madakpan si Canindo. Pwedeng hindi ito tunay na pulis. The person was carrying a 9mm caliber. It's a replica, hindi mo naman ma-distinguish kung tunay o hindi. So, he made some searching questions. Kinausap niya yung passenger na naka-uniform din ng police on his way to duty. Naka-plain clothes mo ko to, sir. Kay plain clothes man kong duty. Sa plain clothes security, sir. Then pagsakay na ko sa sakyan, sir, akong gituyong magatbang gid me. So pag atbang na mo, pag abot na sa may mga dapit na sa di pa flyover sa Mambaling, ako siya gipangutana, ko badi, kung say batch nimo, ana siya, niya ang tubag, sir, 2013. Ko kung say batch nimo, di siya 2013 ra. Ay 2013, which is nakakuan sa akong utok, sir, ba kay usually sa mga batch nami batch name. Nami mga batch name like Samoa, Romance. So natingala kung anong wa siya batch name unya 13, ya wala siya para parehas like sa nameplate o badge. So nag-further inquiry ko niya, nangutan ako sabihin ko, asa ba ka na-assign siya sa Talamban. Ko unsa may unit nimo siya TIG, kung saan TIG siya under ko ni Colonel Arias, ni mention sa Colonel, then ko unsa mga dito siya bodyguard. Matud ni Gaerlan, humanadakpan si Canindo, daling gimanduan ang tanang kapulisan nga magbinantayon dili lang sa area sa SRP, lakip na ang tibok Metro Cebu aron sutaon kundo na pabay laing kauban si Canindo nga posibleng muhimo og kasamok tungod sa iyang pangandoy nga mamahimong usa ka sakop sa PNP. Suway nga gimustra ni Canindo ang pagkupot ug pagbunot niini og armas, ingon man ang pagsalot sa mga opisyal sa kapulisan. Ang ginikanan ni Canindo ni claim nga dunay diferensya sa pangisip ang nadakpan, apan si Gaerlan ni pasabot nga dili ni rason nga dili sab nila pasakaan og kaso si Canindo. Sanglit ang korte na niini ang mohukom ug mo determinar kung tinuod nga dunay diferensya sa pangisip ang dinakpan. Susihon usab sa PRO7 ang report nga dunay kaso kaniadto si Canindo nga pending karon sa korte. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Acting Mayor na uwaw sa mga bisita tungod sa political banner nga giplastar atol sa kalihukan sa IEC. Kini-action na nila si Camina de Vistil. Ipaimbestigar sa Cebu City Hall ang banner nga gibutang sa viaduct nga adunay markang Welcome to Binay Country atol sa katapusang kalihukan sa IEC. Matud pa ni Acting Mayor Edgar Labella, wa mahaom sa mong kalihukan ang pagbutang sa political banner. Matud sa Acting Mayor, bisan og kapartido pa niya iya kini gipatangtang tud kay makaululaw kini sa mga bisita. So I could not imagine nga, but that has to be investigated. Tanawon na nato og kinsay gabutang adto because it was simply in bad taste. It was a religious activity. Kung dili gyud maayo nga sagulan nato politika.
Mga banner ang gibutang sa SRP habig sa dakbayn sa Sugbo, samtang usa sa habig sa Talisay City. Suwayan sab nila belya og susi kung aduna bay CCTV camera sa dapit nga ilang masuta kung si kinsa ang nagmuntar niini. Adi na lang, that's why I'm having it investigated because I do not want to speculate o kinsay nagbutang adto. I asked Raquel to investigate, and then we have a CCTV camera in the area. Try to decipher, try to evaluate from the CCTV cameras. I also asked Dave Tumulak to look into the matter. Apan mato ni Cebu City Disaster Head Dave Tumulak, why CCTV camera sa nahimutangan sa mga banner ug ilang pangitan og pamaagi sa pagsusi kung kinsa ang nagbutang niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Camina de Vistil, News. Tulo ka mga tao na sikop sa duha ka mga buy-bust operation nga gipahigayon sa kapulisan sa Lapu-Lapu City niadtong Sabado. Kini giaksyon na ni Jinky Rusit. Unang gidakop sa mga pulis sakop sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City ang tattoo artist nga si Joel Sitoy de la Serna sud sa gisak-an ini sa Sitio Sangi, Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kuyog ni de la Serna alias Jik Jik ang helper niya nga si Jade Balungkas dihang gidakop sila sa mga pulis atol sa buy-bust operation. Nakuha gikan kanila ang 19 ka mga gagmayng pakete sa gituuhang shabu. Matud sa mga pulis, dugay na sila nakadawat og reklamo kabahin sa iligal nga negosyo ni De La Serna apan ang duha pulos mi makak nga ilang mga ebidensya nga nakumpiska gikan kanila. Di ko makasulti ana. Basta ang ako ang nabuhi ko nga tarong. Ang mga tao dito kailan ako ug unsa ko. Ako naulaw nga gipusasan ko man. Ang akong amo siya, o kung siya may hunong usog trabaho ko, kung sa ilang idagan dito, kabaw, nagtrabaho ko mo dito. Karon kay pagbalik nila, ilan na mong ikuan nga, appeal ko nga, nagtrabaho ko, kita, di kayo nitanan. Sikop sab sa laing buy-bust operation ang nagpailang minor de edad nga si Armando Dungog sa Sitio Turil, Barangay Kanhulaw sa Lapu-Lapu City. Apan ang pulis mi kumpirmar nga 18 anyos na ang dinakpan ug taod-taod na sab sa maong negosyo. Nakuha gikan ni Dungog ang 14 ka mga gagmayng pakete sa shabu ug halin sa drogas. Ang dinakpan wa na mihatag og komentaryo kabahin sa pagkasikop niya. Matud sa bagong hepe sa Lapu-Lapu City Police nga si Police Senior Superintendent Arnel Libed, tinguha niya nga limpyuhan ang dakbayan gikan sa mga drug personalities. Binigyan na lang ng instruction ng ating mga station commanders na paigtingin ang pagmamandang lalo na malapit sa ating police stations. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Nasikop sa mga kapulisan ang leader sa group sa mga carnapper sa lungsod sa Konsolasyon atol sa gipahigayon nga buy-bust operation kagahapong adlaw. Mubalik si Jinky Rusit alang sa detalye. Ang suspect giila nga si Bernadine Pilapil Cabahog, 37 anyos, nagpuyo sa Sitio Pagutlan, Barangay Tayud sa lungsod sa Konsolasyon. Wa sab kaikya sa mga sakop sa Konsolasyon Police ang lain pang tulo ka mga lalaking kauban ni Bernadine. Sila mao si Neldin Barcelona Alvarez, 23 anyos, Roberto Bacas, Deki Ilagan, pulos taga Sitio Laray, Barangay Pitogo sa lungsod sa Konsolasyon. Nakuha gikan kanila ang 38 caliber nga pistol, 4 ka bala, 7 ka gagmayng pakete ug 3 ka medium pack nga shabu nga gibanabanang mo kantidad og dulan sa 180,000 pesos. Nasakmit usab sa mga kapulisan gikan kanila ang usa ka black and white Suzuki Smash ug itom nga Honda Wave. Matud sa hepe sa Konsolasyon Police Station, si Bernadine Cabahog ang leader sa pagpangarnap og motorsiklo sa mga kasilinganan nga barangay. Si Cabahog muna siya nagkupot yun og drugas mo itong supply ganito ni Bernadine. So muning siguro padung nataan sila kumpra, naabtan lang gid mo sa lugar during buy-bust operation dito. Nasuta sa kapulisan nga ang mga nakawat nila nga motorsiklo i-chop-chop sa grupo ug ibaligya pa ang mga parte niini. Apan ang suspect hugot nga mihimakak sa pasangil. Wa pa ni sila ingon nga pangalan ang ila lang tanang mga karnap nga motorcycle adto na ibutang ilang Bernadine. Si Bernadine po mabungkag, siya po mabaligya. Wala sir, wala ko kalibutan sir. Labing tinood, wala. Hindi ko kakuyog anang ina ng buhata. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5.
Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!